Ang ikaw pa nga sesyon, makakita o makasulod. Kalainan sa nakakita o nakasulod sa gingharian sa Dios. Unsaon sa paglampos sa tanang pagsulay. Amen, Jesus. Daghang salamat. Ginoo, gigugma kayo kanamo. Gigugma kayo kanamo. Welcome sa atong ikaapat nga sesyon nga naguluhan og nakakita o nakasulod. Makalingkod na mo ug sugdan na nato kini. Karon tagnaa kung unsang bersikulo sa Biblia ang atong gamiton sa pagsugod nini. Roma 5:17. Kabalo mo ba unsa akong gipangandoy nga kining bersikulo mainyo maangkon sama sa Juan 3:16 nga inyo kining masulti sa inyong katulog, okay? O bani ko ninyo sa pagbasa nini ang tanang nakadawat sa kadagaya sa grasya sa Dios ug nahimong matarong sila maghari sa kinabuhi uban ni Kristo. Dili ba mahinungdanon kaya kini nga bersikulo human ang tulo ka sesyon namin? Ang pangutana karon nganong dili ingon niana na kinabuhi ang tanang Kristohanon? Nganong wala nagdumala sa kinabuhi ang mga Kristohanon? Sa tinuod lang nganong gidumalaan sa kinabuhi ang kadaghanan? Hinon, ang unang tubag natuna na nato sa miaging duha ka leksyon. Kini tungod kay wala ta kahibalo nga ang grasya sa Dios usa ka gahom nga naghatag abilidad ug kaluwasan ug usa ka libreng gasa alang kanato. Apan ang ikaduhang rason mao ang atong hisgutan sa nahibiling panahon sa pagtuon. Mao kini ang atong tutukan sugod karon. Alang sa pagsugod, buot na ako ipakita kaninyo ang pulong ni Jesus ngadto kang Nicodemo nga nakatingadan kung atong tukuyon. Si Jesus mingon sa Juan 3:3, akong isulti kaninyo gawas ko ng tao matao pag-usab, dili siya makakita. Ang tanan mingon makakita sa gingharian sa Dios. Ang pabot sa bersikulo 5, misulti siya, ako isulti kaninyo gawas ko na matao kamo sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod. Ang tanan mo ingon makasulod sa gingharian sa Dios. Atong ilain ang pulong makakita o makasulod o atong hisgutan kini. Sa dili pa hisgutan una nato ang gingharian sa Dios. Karon, usa ka adlaw nagbasa ko sa Ebanghelyo, sa kalit lang nakaamgo ko. Siguro nakahibalo na pud mo nini apan kadto lang ko nga adlaw nakahamgo. Wow! Kanunay naghisgot si Jesus sa gingharian sa Dios. Na matikdan ba ninyo? Gani nasulti niya kini sa 100 ka beses sa Ebanghelyo. Nasundan ba ninyo? Unsay iyang gipasabot kung magsisgot siya sa gingharian sa Dios? Tungod kay daghang mga tao nga ang tan-aw sa gingharian sa Dios usa ka lugar sama sa langit. Pero sa tinuod sa dihang si Jesus maghisgot bahin sa gingharian sa Dios, naghisgot siya mitungod sa pagdumala sa Dios. Kung tanawon nimo ang gigong pulong nga gigamit mitungod sa gingharian sa Dios, kini ang maong Basilio Theos. Ang buot ipasabot sa pulong Theos, Dios. Ang Basilia mao ang pagdumala o paghari. Kung hiusaon kini, ang buot ipasabot mo ang pinakataas nga paghari sa Dios. Kung imong madungog ang gingharian sa Dios, angay ibaylo ang pulong pinakataas nga paghari sa Dios. Sa pagsulti ni Jesus, manaka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta, maingon man sa langit, ang buot niyang pasabot amahan namo, manaka namo ang imong pinakataas nga paghari sama sa langit. Ang problema, daghang tao nga kung makadungog sila nini, ang ilang hunahuna anapa sa pagbalik ni Jesus. Ang pag-abot sa bagong Jerusalem, balik din sa yuta pagkaumansa sa kalibo ka tuig sa paghari sumali sa gipadayag. Makasubo, tungod kay giuna-una nila ang gingharian sa Dios, moabutay pa nga, unta kini anaani naman. Ana ka na to. Ingon ni Jesus sa Lucas 17:20 ug 21, paminawa si Jesus, dili usa ka magtutudlo, ang gingharian sa Dios moabot dili sama sa atong makita. Walay makasulti nga kinina o kanana, tungod kay ang gingharian sa Dios ana-ana kanimo. Mao nga ato ang isabwag ang gingharian kung asa man ta ug bisan asa ta paingon. Unsaon nato? Pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Atong
tutukan pag-ayo ang gingharian sa Dios. Matag usa basahon nato pagbalik ang ebanghelyo o sa atong pagbasa sa gingharian sa Dios ato kining basahon nga pinakataas nga paghari sa Dios. Ato kini sulayan sa mga bersikulo sa Mateo 12:28 ingon ni Jesus, kung ang Espiritu sa Dios nakapalayas og demonyo sigurado gyud nga ang pinakataas nga paghari sa Dios, ang gingharian sa Dios miabot kaninyo. Ang gisulti sa Biblia, sigurado gyud nga ang gingharian sa Dios miabot na kaninyo. Og karon ibutang ang pinakataas nga paghari sa Dios miabot na kaninyo. Mao kon gipalayas ko ang mga demonyo pinagi sa Espiritu sa Dios miabot na kaninyo ang pinakataas nga paghari sa Dios. Ngano gisulti niya to? Tungod kay ang balang Espiritu mao ang nagpadayag sa og namuhat sa grasya sa Dios. Gitawag siya sa Espiritu sa grasya sa libro sa Hebreo. Siya mao ang nagpatuman sa gahom sa grasya. Sa laing pangkasulatan, gisulti ni Jesus, masayon pa sa kamelyo nga mosulod sa bangag sa dagom sa kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Karon mahimo kini sa masayon pa sa kamelyo nga mosulod sa bangag sa dagom kaysa sa usa ka dato nga mosulod sa pinakataas nga pagdumala sa Dios. Di ba mas maayo og tin-aw nga pagpasabot ni karon kinsa man ang dato? Ang dato mao ang nag-ingon, aduna ako'y kaako og abilidad sa akong kaugalingon sa paglampos. Mao kana ang tinud nga dato. Mao kana ang iyang gipasabot. Ang kaako sa usa ka tawo makita sa iyang kahibalo, panalapi, lawas ng kusog, pagkamalamon, mga koneksyon, mga kapanguhaan ug uban pa. Tungod ni gisulti ni Jesus sa Lucas 6:20, bulahan kamo nga mga kabos tungod kay inyo ang gingharian sa Dios. Ingon ni dapat ang pagkasuhat, bulahan kamong mga kabos tungod kay inyo ang pinakataas nga paghari sa Dios. Maayo di ba? Karon kinsa ang kabos? Kanunay natong hunaw-hunaw ng taong kabos mao ang walay kwarta. Sa gisulti ni Jesus, anak kanako ang Espiritu sa Dios o gitugyan niya kanako ang pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Ako ipakita sa inyo nga sa syudad nga giadtuan ni Jesus, gituyo niya pag-adto ang mga dato. Miadto siya sa usa ka barangay o gituyo niya pagduol pinakadato dito dato sa kaptangan ng buot na kapasabot. Iyang gipangalan si Sakeo. Miadto na pud siya sa laing lugar nga og nakita niya si Mateo nga dato pug kaayo usa ka sa sindikato daghan kayo siya kwarta. Mao na nga kung hisgutan sa Biblia ang dato o kabos, angay taning tan-awon sa pamaagi sa Dios aron masabtan nato kini. Ang mga kabos, mao kadto sila nagsalig sa mahimo sa Dios og dili sa ilang kaugalingong kahibalo o kusog. Nagsalig sila sa grasya sa Dios. Nakita ba ninyo? Napailaing bersikulo, ingon ni Jesus, hinumdumi ninyo kini naa uban kaninyo nga dili mamatay hangtod nga ilang makita ang pinakataas nga paghari sa Dios, ang gingharian sa Dios. Pamatod kini nga ang kagingharian sa Dios dili lang sa umaabot tungod kay nangamatay na ni mga tawhana. Kanunsa man miabot na pinakataas nga paghari sa Dios. Sa adlaw sa Pentecostes, karon ang gingharian sa Dios adunay mas gamhanan og lalong nga pagpasabot og maupod sa uban ang pangbahin sa kasulatan sa bag-ong tugon. Atong hinumduman ang pinakaimportante aspeto sa pinakataas nga paghari sa Dios. Iya kining gitugyan. Nawala ni Adan, gikuha balik ni Jesus og si Jesus mingon, tanang gahom gihatag kanako sa langit ug sa yuta. Apan wala na si Jesus kakalibutan, hinumdumi ang kalibutan gihatag sa Dios sa mga katawhan lalaki ug babaye. Busa karon ang lawas ni Kristo ang magpatuman sa pinakataas nga paghari sa Dios sa dinhi sa yuta. Apan kung dili nato tumanon kini, kita maoy dumalaan sa kalibutan imbes sinon kita magdumala sa Dios tang kinabuhi diha ni Jesus. Napaba mo? Ingon ko, napaba mo? Nakaistorya nako sa telepono kagahapon ang pastor og worship pastor sa gikan sa Joplin, Missouri. Kini ang simbahan nga naa sa sentro sa Joplin, Missouri. Ang F5 nga buhay ni atong May 22 nga karon mipatay sa mga 147 pinakakusog nga bagyo nga mihasmag sa kasinitahan sa Amerika. Kadto nga buhay paingon gyud mismo sa ilang simbahan, gabansay pa lang sila sa ilang pagsimba, mitago sila sa sulok sa simbahan. Samtang ang pastor mitanaw sa gawas diha sa bintana, nakita niya ang buhawi paingon sa ila. Padulong na sa simbahan, milingi ang babae sa iyang pastor. Nakabasa ba ka sa Extraordinary ni John Bevere? Ilang natun-an ang Extraordinary. Nakabasa ba ka ato, pastor? Ingon siya, di ba ilang gisultihan ang kalayo
Siya na palong kini ingon siya babae. Oh, ingon siya, ingon ang babae pamulungan nato. Og ilang gipamulungan ang buhawi og kabalo mo. Paminaw ang ipo-ipo nga F5 wala mahagbong sa simbahan. Nikyas og laing agianan. Og atong gabihon na daghan pag buhawi ang malaboy kanimdo mo. Malabalita to sa CNN. Migawas ang babae sa balay og namulong siya sa kawadangan kabalo mo. Misugod sa pagkuyos ang buhawi paghuman sa iyang pagampo wala sila maigo. Ngano? Siya kabahin sa lawas ni Kristo. Nalipay good ko, ay! Karon, balikan nato ang gisulti ni Jesus nga kalainan sa makita, madungog ug makasulod sa gingharian sa Dios. Akong basahon pagbalik sa inyo 1:3 sa akong gisulti kaninyo hangtod nga mataw kapag usab dili ka makita sa gingharian sa Dios. 1:5 gisulti ko sa inyo hangtod ang pakataw kamo pag-usab sa tubig ug espiritu dili ka mo makasulod sa gingharian sa Dios. Kung wala nato masabtan ang pulong nini kan sa Grego nga sinultian madiskurahita nini nga pulong ano tungod kay kung ang gingharian usa lang ka lugar diligo ang pagkatao pag-usab aron ta makaadto didto. Ang ato lang mahimo ang tanawon kini kabalo ka sayop kini. Matag tao nga tao pag-usab makasulod sa langit apan kun mao kini ang pinakataas nga paghari sa Dios atong masabtan unsay iyang buti pasabot atong tanawon ang pulong makita. Ang pulong makita sa Grego edo nga buti pasabot makita, masabtan o mailhan. Ang pulong nga makasulod sa dihang miingon siya nga kinanglan itaw pag-usab sa tubig ang espiritu aron makasulod sa gingharian nagpasabot ang pagbarog og pagsulod. Buti pasabot sa makita mao ang mahibalok, makita og tan-awon. Buti pasabot sa sulod mao ang pagbarog og pagsulod. Napabumdiha. Karon ang atong masabtan nga adunay nga mga tao nga nahibalo nga adunay gingharian sa Dios ang halangdong pagdumala sa Dios og napoy mga tao nga mibarog og misulod sa pinakataas nga pagdumala sa Dios. Pareho nga lawas, pareho nga anak sa Dios, apan isa kabalo lang nini, apan ang isa mibarog og misulod dinto. Nakita ba ninyo ni? Aron masabtan kini, hisgutan ta ang paglupad. Daghan kay kog nakasintan may tungod sa paglupad sa 20 ka tuig nakalupad kog 4 ka milyones ka milyahe ilalom sa usa ka airlines. Nakanunay sa eroplano, isip pasahero sa eroplano kay balo na ko kung unsa ang mahimo sa paglupad sa eroplano alang kanako. Makahimaw na ko og pag-adto sa lain-laing dapit sa mas dali nga panahon kaysa pagbaktas og pagsakay og kotse. Kabalo ko sa mga benepisyo sa paglupad. Usa ka adlaw, usa ka pastor, surprisang gipasulod ko sa pagtuon sa pagpalupad og eroplano. Unya gidala ko niya sa airport ngadto sa maestro sa eroplano, gitagan ko og mga leksyon sa maestro, gilibot ko niya sa eroplano og gipalingkod nako sa sulod, gipaandan nako ang makina og gipalupad ang gamay nga eroplano. Natingala kayo ko kay pwede na kong maadto sa asak na ko gustong atuhan. Ako'y nagbuhat og dalan. Gikan sa pagkahibalo sa benepisyo sa pagpalupad, ako nakasinatay mismo sa pagpalupad. Tama? Napabamudiha, mibarog ako og nagsugod sa kisinitaan sa pagpalupad. Tama? Ato paning sabton kung unsa importante kini. Pananglitan adunay usa ka grupo nga mga tao nga natanggong sa usa ka isla o adunay mga mananap nga mukaon og tao daghan kay malala nga may halas og mga tanga napoy tribo nga didto mukaon og tao ganahan sila mga motor og mga liog sa tao kanon. Ana ato sa dakong problema, tama? Pero naay maayong balita, naipaluparan og eroplano sa isla og adunay eroplano nga puno og gasolina. Apan adunay dakong problema, wala pay nakahimo sa pagpalupad sa eroplano sukad-sukad. Wala pay mibarog sa pagkapiloto. Nasayod sila sa benepisyo sa eroplano, nakasinati na sila sa pagsakay apan dili sila kabalo magpalupad nini. Di gani sila makapandar nini. Dili sila makalupad aron maluwas. Mao kana ang kalainan sa nakakita lang og sa nakasalud sa gingharian. Adunay mga Kristiyano nga nakakita og nakasinati na sa nakataas sa paghari sa Dios og napay uban na nakahimo og barog og sulod nini. Ang pangutana mao unsay buhaton sa usa ka magtotoo aron makasulod sa pinakataas nga paghari sa Dios. Usa ka maayong pangutana, di ba?
Inanta mo, si Apostol Pablo o Bernabe sa ilang pagpamuhat isip mga apostol, gikan sa Antioquia, hangtod sa sidlakan sa Europa o ubang pang lugar sa Asia, nakahimo sila og tukod og simbahan dito, medyo layo ang ilang gibagtas, apan sa ilang pagbalik sa Antioquia, ilang giagian og balik ang mga lugar nga ilang natuan. Ilang gibalikan og bisita ang mga gitaw nila nga mga iglesia. Tama, ang ulahing tulo ka syudad nga giadto nila maong Listra, Iconio o Antioquia. Tama? Karon, sabtan ninyo ang mga pagbiyahe tung una, lahi sa karon. Karon pwede kumusakay og eroplano mo adto sa bisan asa nga lugar sa kalibutan sulod sa 24. Makatapatingala, di ba? Apan lisod ang ilang pagbiyahe sa una sa dihang si Pauli, si Pablo, nakaanggo siya basin dili nako makita kini mga tawo hanap pag-usap. Una-unaan pa ba nimo kung imong adton balik ang mga tawo nga imong nadala sa Ginoo kay basin di na mo magkita pag-usap? Di ba nimo sila binlan og mga pulong sa kaalam? Oo, tan-aon ta mga pulong. Mga buhat 14, 21 ug 22 may balik sila sa Listra, Iconio ug Antioquia, gipaligo nila ang mga kalag sa katawhan o gitambagan nga magpabilin sa pagtuo ug ang sulti nila nga kinahanglan makaagi tag magdaghang mga kalisanan sa dili pa makasulod sa gingharian sa Dios. Ang iyang pasabot nga kita pinagi sa kalisdanan mo sulod ta sa kinatas ang paghari sa Dios. Bantay nga, dili pagpadato ang gitudlo ni Pablo kanila. Wala siya nagtudlo kung saan pagpadagan mga tao sa timbahan. Wala siya nagbilin ng pagtulon sa pagbansa mga palo. Gani wala siya nagwali sa pagdasig o pagdahatag kaniyang paglawom. Atong nasabton nga kining tanan importante pero naay panahon para nini. Ang nabati niya nga gikinanglan nila mao ang gahom unsaon himuon aron mahimong malampuson ang mga pulong nga maghatag og gahom sa pagdumala. Napapamadiha? Kinahanglan moagi mao kini ang pulong sa Dios kanato. Kinahanglan ta nga moagi sa kalisod aron makasulod sa kinatas ang paghari sa Dios. Ayaw ninyo ko talikdi, okay? Nakasinati na mo o kalisod mao nga paminawa ko ninyo. Matod ni Jesus, niini nga kalibutan, makakaagi ka mo og kalisdanan. Ato bangon ta lang ni, may tabo man gyud ni, di ba? Mao nga ayaw na playo kanako kay karon ang akong isulti pulong sa paglaom dili kapildihan, okay? Sige. Amen ba? Una sa tanan, sabtunta ang pulo nga kalisdanan nga gigamit ni Pablo sa buhat 14. Ingon sa dictionary mao ang kalisod o kahimtang sa dakong kagubot, sa Grego telepsis. Og sumala sa Encyclopedia Biblical Words, kini mao ang grabeng kalisod sa pagbati og espiritu sa kabugaton nga sa atong sulod o gawas. Makita kini sa 55 kahigayon diha sa bagong tugon 53 ni hulagway lamang ang kabugaton pwedeng gikan sa kaaway, dili maayong kahimtang sayop nga desisyon o dili maayong pagbati. Kini gikan sa Encyclopedia of Biblical Words. Sumala sa Strong kini usa ka literal o paghulagway, pagbati, kasakit, kabugaton, paglutos, kalisod o kagubot. Sa W.E. Vines, ang pulong nga telepsis mao ang bisan unsang nagpabugat sa kalag o espiritu. Sa akong yanong hubad, disyerto. Karon, sumala sa TEV version diha sa mga buhat 14 mao kini kinanglan nga moagi ta og daghang kagubot aron makasulod sa gingharian sa Dios o pinakataas nga pagdumala sa Dios. Sige, akong ihilagway kini. Nangalagad mo sa usa ka gamhanang hari, di ba? Kining gamhanang hari gidawg niya ang usa ka nasod tungod kay giharian kini og usa ka daotang pangulo sa militar. Okay? Og kining inyong hari gilupig niya kining dautan nga pangulo sa militar og midaog na iya nang gisulod ang Kapitolyo og naangkon balik ang syudad. Tama? Apan aduna pay angay buhaton bisan pa nadaog na niya ang nasod, iya na kini aduna pay mga kuta og kastilyo sa tibok nasod nga gipahilon na sa daotang pangulo sa militar. Nako ninyo, karon ang gihimo sa hari, iya kamong gitanaw iyang mga alagad og gimanduan lakaw og adto ang mga dakong nasod og himuang akong kadaugan pinagi sa pag-angkon balik sa kuta og kastilyo, okay? Kamo gitagaan og dapit ngadton og sa inyong paglakaw aduna mga litag, atake sa kaaway, kuta sa kaaway og tagsa ninyong gilupig tungod kay wala na sila mga hinagiban og ikaw ana. Lupig sila sa imo apan gikinahanglan kang makikaway, tama? Og sa sige nimong pakig-away, mas nahimo kang gamahanan kay miabot na ang katapusang gubat. Miabot ka sa usa ka kuta sa kaaway o kinanglan nimong palayason ang kusgan nga bantay nini nga alagad sa daotang militar.
ang maayong balita na kaangkon ka og kasinitian sa imong pakig-away sa pagpadulong pa ka sa kuta og mas hanas ka na karon imong giangkon ang kastilyo kay importante kini kanimo kay kung imong maangkon ang kastilyo ikaw na ang magdumala sa teritoryo alang sa imong hari. Nakita nimo? Karon pinaagi niini nga hulagway atong tun-an ang laing pang makanganga sa kasulat ingon sa Roma 8:16 hangtod 18 ang espiritu ang nagpamatud diha sa atong espiritu nga kita anak sa Dios o kung anak man pililhon nga mga anak kita mga manununod kauban ni Kristo kung kita mag-antos uban kaniya kauban usab kita diha sa himaya. Kay akong giila ang pag-antos nako karon nga panahon dili ka kumpara unya sa himaya nga ipadayag alang kanako. Wow, grabe kayo. Una, kita mga legal nga tigpanununod sa Dios kauban ni Kristo. Unsa ang buti pasabot sa tigpanununod? Usa ka tawo nga magdawat og kabtangan. Tutuki ang pulong ang katungod sa tigpanununod. Ingon sa English Dictionary kini ang taong manununod maoy magpadayon sa nasugdan na. Sumala pa dinhi ang panunod may dunay legal nga katungod sa ranggo sa uban. Gihimo kita nga tigpanunod sa Dios sa iyang mahimo pinaagi kanato. Tag-iya kita sa iyang kaptangan ug nagdumala ta sa mga iyang gidumalaan. Atong paminawon ang gisulti ni Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Unang Korinto 3:21 BTV version, ayaw ipasundayag sa kang bisan kinsa nga ang nabuhat sa tao ang tanan para kaninyo. Gikan na sa Biblia. Wala ko nagisulat sa Biblia kana. Gisulti sa CV version ang tanan alang kaninyo uban ang kalibutan kinabuhi kamatayon karon ug sa umabot tanan alang kanato. Manunod ka. Ingon ko manunod ka. Apan adunay kondisyon. Ingon dinhi kung ang unsa ang kakondisyon. Unsa nga kondisyon? Kinanglan nga kita mag-antos uban kaniya. Aron makauban kita sa pagdumala, kinanglan atong atubangon og daugon ang unsa mang oposisyon nga mobabag sa gipinag-iyan niya sumala sa iyang nahimuna. Ang pagdaog sa oposisyon dili sayon. Dili ni pagdula-dula og piko. Pakig-away kini. Kabahin sa kagubat ang pag-antos. Kanato, dili kini pag-antos sa kapildihan. Ingon ko, dili kini pag-antos sa kapildihan. Makadasig ang gisulti ni Pablo nga mahimong positibo ang kalisdanan mao kini. Kanako, dili ikakumpara ang pag-antos nato karon sa giandam nga himaya nga ipadayagra unya kanato. Nagudungog ninyo ang pag-antos dili ikakumpara sa himaya nga ipadayagra unya. Tama, nakita ninyo kini? Paminawan ni ang kamaturan. Unsa man ang kabugaton sa tilipsis ang kalisdanan ang atong matubang ang kalisdanan dili may kakumpara unya sa halangdon sa atong maangkon sa umabot. Atong balikan ang atong hulagway. Ang pag-antos nato karon nga panahon nagulagway sa kalisod kapait nga atong katubangon sa matag kuta. Apan sa matag kadaugan sa gubat adunay mahimayong kusog o kaalam nga atong maangkon. Ang himaya nga gipasabot ni Pablo dili lang sa maabot sa panahon sa hukom didto sa langit apan kini nahisgot usab sa mga dawadawat ngan samtang niya pakita sa kalibutan. Apan kung mulhalutay kita sa tilipsis muswag kita sa laing ang sa atong pagdumala. Karon masabtan na ninyo ang akong kasinitan samtang gisulat na ako kini nga libro akong gisanita ang revival atong tan-awon ang pulo nga pag-antos uban niya ang pangutana giun sa pag-antos ni Jesus. Adunay duha ka pamaagi ang pag-antos. Una, adunay pag-antos sa alang sa kalibutan. Akong ipasabot kini kaninyo. Dunay pag-antos nga nahitabo sa kalibutan tungod sa nga nailalom kini sa gahom sa gingitngit. Sa unang Juan 5 bersikulo 19 kini ang pag-antos ang resulta kadaotan mga butang nakahitabo adlaw-adlaw daotang butang nakahitabo sa bisan sa maayong tao kada adlaw subo ug lisod apan tungod resulta kini sa laniadan sa dihang iyang gitugyan ang gahom ngadto sa daotan. Ang ikaduhang pag-antos mao ang pag-antos sa pagkamatarong kini mo'y atong pagtagad. Tanang pag-antos sa pagkamatarong kung isakto adunay kapuslanan. Akong balikon kini.
tanang pag-antos sa pagkamatarong kung insakto adunay kapuslanan. Mahimayaw na ang resulta nini. Makahatag kini og kusog sa atong pagdumala, makita kini kay Jesus. Kung imong tanawon sa Jesus atong hunaw-naon, iya kining gipangandahon sulod sa 30 ka tuig tama. Miadto siya sa inilang propeta nga si Juan. Si Juan ang magwawali sa Dios ni atong panahon na iyang gibautisman ang mga tao og usa si Jesus sa iyang gibautisman. Tama? Sa nahuman na mabautismohan si Jesus, miabli ang langit, ang Espiritu sa Dios, mikunsad ngadto kaniya sama sa usa ka kalapati, o mingon ang amahan, kini mao ang akong anak, pinalanggang anak, kaniya may kalipay ako. Wow! Kabalo ba ka unsa himuon sa uban? Maayo kini nga panahon nga mamuhat sa Ginoo. Magwali na ko sa unang higayon. Tama? 30 ka tuig ko ni gipangandaman. Kabalo ko, og unsa pang akong buhaton, mukuha kog mga tao nga tigpasunday kog moadto ko sa tanan tao kay dayag na sa ila nga ako ang gipinili sa Dios kay nalipay ang Dios kanako, tama? Kana may imong hunaon-naon nga buhaton. Apan sa kamaturan, unsa ang naitabo? Basahon nato ang sunod na bersikulo si Jesus, puno sa Espiritu Santo, mibiya sa Jordan o gidala sa Espiritu ngadto sa kamingawon aron tintalon sa demonyo sulod sa 40 ka adlaw. Karon kasagaran ang hunahuna sa mga tao nga si Jesus gitintal sa makatulo sa katapusan sa 40 ka adlaw. Dili gitintal siya sulod sa 40 ka adlaw. Ang nasulat mao lamang ang katapusan tulo sa katapusan sa 40 ka adlaw. Napapamudiha kinsa ang nagdala ni Jesus sa kamingawan ang balang espiritu. Pamanawa ko ninyo, ang Dios dili motugot og bagyo sa kinabuhi nga di natiya gamhan sa pagdaog nini. Kinanglan pa ba na akong usbon? Sayon kayo migawa sa akong baba. Ang Dios dili motugot og bagyo sa kinabuhi nga di taniya gaman sa pagdaog nini. Karon ako kinisgutan sa akong sunod nga pagtulunan sa ikalimang sesyon, ang atong hunaw-naon dinhi. Ang Dios wala magmugna og kalisod, telepisis og kasakitan. Dili siya ang nagmugna nini. Nasayod siya na nakita sa kalibutan nga sukway sa iyang pamagig o kung atong daogon ang kalibutan, atong masinati ang pakigbatok sa daotang persa. O tungod nini, iya kitang bansayon sa gubat nga atong makaya armaligon kita sa mas lisod nga pakigbisog. Osbon ko? O tungod nini, iya kitang bansayon sa gubat nga atong makaya aron maligon kita sa mas lisod pa nga pakigbisog. Si Jesus miadto sa kamingan nga puno sa Espiritu, tama? Nakasinata siya og tilip si sulod sa 40 ka adlaw og kagabi. Apan iyang nadaog kini, nabasa nato kini sa Lucas 4:14 og si Jesus mibalik gikan sa kamingan puno sa gahom ug sa Espiritu Santo. Mibalik siya nga puno, milampos siya sa 40 ka adlaw. Mibalik siya sa Galilea nga puno sa Espiritu og gipamalita siya sa tibok riyon, mao to ang pasundayag. Kumikuha siya og tao nga tigpasundayag mahimong tawhanon og anaa sa kapakyasan. Apan ingon siya, "O Dios, andam ko, tuguti ko nga akong atubangon ang pakig-away. Giyahi ko sa imong kabubuton." Giatubang niya ang pakig-away og nadayag ang gahom. Milampos siya nga uban sa mas dakong gahom og pagdumala. Nakita ninyo? Atong paminahon pabalik si Pablo. Ingon ni Pablo, ang pag-antos karon dili nako ikakumpara sa imaya, autoridad o gahom nga ipadayag unya sa maabot nga alang kanato. Misulod si Jesus sa laing ang sa pagdumala tungod kay iyang giagian ang tilipsis nga malampuson. Matud ni Santiago, bulahan ang taong milahutay sa pag-antos nagpabilin nga matidunan sa kamaturan og mibarog taliwala sa kalisod og siya makadawat sa purong-purong sa kinabuhi nga gisaad sa Dios sa mga nahigugma kaniya. Mahimo nimo isulti nga ang purong-purong sa kinabuhi hatag sa panahon sa paghukom. Tinuod apan ako usab nagtuo nga gisulti ni Santiago nga purong-purong sa kinabuhi mao ang pagdumala nini nga kinabuhi. Musulod kita sa mas lapad nga pagdumala og otoridad. Unsa ang naa sa purong-purong? Unsa ang naa sa otoridad? Kini gahom. Miabot si Jesus nga puno sa Espiritu, mibalik siya nga adunay gahom. Miadto siya nga puno sa Espiritu, giatubang niya ang pagsulay og midaog sa sulod sa 40 ka adlaw sa grasya sa Dios, mibalik siya nga adunay gahom. Napa ba mo? Di ba maayo ni? Kung kita mo anto sa kalisod og dili mundang ug walay paglunga sa pagtuman sa pulong sa Dios, bisan sa pakibisog sa kangitngit, aduna kitay hinanali nga ganti, adunay mas labaw nga pagdumala sa kinabuhi kon
mubarog kita. Tagaan ko kamog ehemplo nini og ikapasigarbo ko kini ang akong ugangan ng babae nga naa diri. 31 na katuig milabay, gitagaan na siya sa iyang doktor og adlaw sa kamatayon. Matod sa doktor, kutob 6 ka bulan o 2 ka tuig na lang ang kinabuhi. Tubag ni mama, maadto ko sa MD Anderson og miadto siya sa Indiana, didto nagpuyo ang doktor niya. Miadto siya sa MD Anderson. Giadtuan niya ang usa pinakamaayo nga doktor dito sa MD Anderson. Ingon sa doktor, grabe gyud ang nadawat nimo nga hukom no. Kung imong buhaton ang among isulti nimo, radiation o chemo, mabuhi ka pa sa sulod sa 2 hangtod sa 3 ka tuig. Ang gihimo sa akong ugangan, mitawag siya sa prayer line. Ang usa sa nag-ampo niya, dunay kailang nga magtiayon sa Houston. Gitawagan niya ang magtiayon sa Houston o gisultihan tabangi kining bayhana, pwede bang ministerihan ninyo siya? Gisugdan sa magtiayon nga ubanon siya sa pagkaon o pagsulig sa gawas. Gisugdan nila ang pagmatutukan niya. Ilang gipuno ang sa pulong sa Dios ang akong ugangan. Ang akong ugangan milumlum sa pulong sa Dios. Taas nga storya ni og naa kini sa akong libro nga pwede ninyong basahan. Pero iyang gisultihan ang doktor, dili nako ipadayon ang chemo. Ako kang girespeto, maayo kayo kasakuha. Giuban siya sa doktor paingon sa elevator para kumbinson sa ipadayon sa chemo. Milakaw siya karon paminaw. Dili lang kay napuno ang iyang tutoy sa cancer og 33% sa iyang lymph nodes, okay? Wa siya midayon sa chemotherapy. Aniya karon ng akong ugangan, naglingkod sa tubangan. Apil siya sa kadiyot lang. Kauban siya sa ang ministry og duna pa ako isulti. 29 ka tuig kami nga kasal ni Lisa. Gawa sa akong ugangan wala pa ko'y nakita nga tawo nga sa yun lang ampuan og kun adunay sakit. Nahinumduman ako katong bag-o pa ming kasal ni Lisa, miabot siya aron pagbisita og mipiyo sa among balay. Gikalintura siya niadto pagsulod nako ginakita nako nga gakamang sa pasakas hagdanan nangutan ako naon sa man ka. Mitubag siya, grabe akong kalintura kinahanglan kumhigda. Nangutan ako, ampuan ta ka? Mingon siya, sige. Giampuan ko siya. Ang gahom sa Dios miabot kini miambak-ambak siya sa og misinggit. Maayo nako og gilutuan mi niya og panihapon. Nakahinumdum ko kay Jesus kadtong giayo niya ang ugangan ni Pedro, mitindog kini o gilutuan sila pa niya. Yung ko, makapatingala. Mitanaw ko sa ubang tao, mga taong sama na kang Oral Roberts, usa ka dungganan nga alagad sa Dios, usa ka bayani sa pagto. Adunay higayon nga nakauban ko si Oral, ingnan tamo sa matag panahon nga ako maminaw, murabag ana ako sa presensya sa Dios. Gatiman ko niya ingon nga bisita. Sa dihang gitanaw ko siya kining tawhanon namatay naman unta sa TV apan gipanaw siya gikan sa kamatayan. Tan-awa ang minilyon ka mga tao tungod niini siya nagdumala sa kinabuhi. Nayo siya sa TV og nagsugod sa pagdumala sa kinabuhi. Og kabalo mo aduna pa ko'y istorya nga usa ka tawo nga naayo ang akong gigala nga si Jimmy. Si Jimmy usa ka pastor, hapit na unta siya mamatay pero nakapil siya sa tigom ni Oral Roberts. Bata pa siya apan wa siya mamatay, nabuhi siya og karon nagpastor siya sa usa ka iglesia nga gabag-o og mga kinabuhi. Nakita ninyo sa diyang misulod si Oral sa pagdumala sa kinabuhi. Dili kini ikakumpara sa himaya sa ipadayag nganhi kanato. Kanunay natong ikumpara kana nga himaya didto sa langit. Dili kini ang himaya nga gilakwan ni Oral Roberts nini nga kinabuhi tungod niadto milyon ang mga tawo na ayo tungod sa iyang pagdaog sa tilip sa niadtong bahin. Taga mga tawo nga nawalian sa akong ugangan nga si Shirley ang inahan sa akong sa tungod sa milampos siya. Babae siya pagtukon kinahanglan ninyo pagkaampo duulan ninyo siya epektibo ug gamhanan ang iyang pag-ampo tungod kay siya ang babae nga adunay likon nga pagtukaron mao kini ingon ang Dios adunay mga butang nga ako ipabuhat kaninyo adunay dapit nga angoy kamo ligon mao kini ang atong hisgunan sa sunod nga sesyon. Makita ta usab. Ang ikalimang sesyon, kinsa ang nagpaluyo sa tanang kagubot? Ang kamaturan mahitungod sa balatian. Ang kasing-kasing sa Dios sa panahon sa kalisod.